Good evening mga kapaglaom. This is your Kuya Kyle on Facebook. I don't know where you're watching this. And so tonight, I will sing the Bisaya version of Lily of the Valley ang Maing Higala. Kung kay dagan halusa sa mga Seventh Adventist ang kanta ni ini dili mao, no? Nanad man ta sa kwan. Nanad man ta sa tanang kagulanan siya'y kalipayan, isulti lang kaniya ang tanan, kay siyang kayo dandam sa tanang panak, sa pagtabang sa tanan kanalistan. Tapos atong sinudanan kay Kwan, ang maayong higala si Jesus dagay. So tonight, ako siyang kantahon sa insakto nga pagkakanta niya. So, sa English, ninit kasi tapos pagabot sa Bisaya kay di na mao pagkakanta, di na mao ang tuno. So, atong kantahon. So, muna siya, Lily of the Valley ang manghihigala Bisaya version. Siya ang labing maayo sa tanan, kahit pugasan man niya ang kaugawan, kanunay siya akong kinahanglan. Sa tanang kagulanan siya'y kalipayan, isulti lang kaniya ang tanan, kay siya man gayo dandam sa tanang panahon, sa pagtabang sa tanan nga nalisdan. Dili ako talikdan kay siya gamanan, samtang ang akong pagtuuligonon. Wala na'y kahadlukan bisan nilibutan, sa mapangis o kaaway nga daghan. Sa tanang kagulanan siya'y kalipayan, isulti lang kaniya ang tanan, kay siya nga gayo dandam sa tanang panahon, sa pagtabang sa tanan nga nalisdan. Ang tanang kasubanan iyang ikuwapan sa tanan ko nga mga panulay. Siya ang kalikunan o akong dalapan, dili ako gayo niya biyaan. Sa tanang kagulanan siya'y kalipayan, isulti lang kaniya ang tanan, kay siya nga gayo dandam sa tanang panahon, sa pagtabang sa tanan nga nalisdan. Sa tanang kagulanan siya'y kalipayan, isulti lang kaniya ang tanan, kay siya nga gayo dandam sa tanang panahon, sa pagtabang sa tanan